Ikaw kasi yun. Lagi mga tambag dili mga ani mo good mga bayi dapat unsay effort sa laki dawaton yun nila dili ka sila magpa gahi pa kay saan man imong gold ang ginahatag pero wala ka balon de biyaan na day ka. Grabe ba ikaw ka sa issue lang sa Facebook? Asa to? Wala ka kakuha sa Facebook? Wala, saan din na? Itong issue ko sa nag-uyab na ni propose na engage ring na kuan ra tunay na ra. Wala ka kuha na. Wala yun. Na. Asa din si Rotilde? Rodel? Na mo to sa iyang kwarto. To na to. Asa yung kwarto? Dali yung kwarto. Ano yung kwarto ni Rodel? Kwarto ni? Ano yung kwarto ni Rodel? Si Arm ni. Ha? Dili siya ni kwarto na niya ra no na ano yung kwarto. Pare kang tabi. Tabi, tabi na taba. Ay, ka. Tabi na taba. So, ano eh. Ano siya dili? Iya, sige, pangutan ko na. Basig kabalo siya ba? Nakabalo ka sa issue itong kuan. Itong engagement ring ba? What? Ako ina ana man kay para kalitok kong tarong. Saan na to? Kito ganing 8 years sila kakuyog na. Di ko na nagtunay na yan, nakaingong bayi, wag ko na ako nagtigom. Ako na kaning siwa. Hindi ko man siya. Okay, nag-propose naman sila na mag-menu na mga tunay tabo. Binyo. Tunay na, okay na, tunay na. Huwag ko ni kwartang laki. Tama kayo. Ako na mali. Oh, ino na, mga inana, sultian di ka mga inana. Ay, dali, kamay, asin pala po sa mong ilong, sa mga style na, sa pa. So, ano eh. Dili, istorya, tunay kayo mas maugmaan nila, ay naman maugmaan. Anong ni ng mga inana mo good, mga, kasi may mapili mo, okay to yan, ibalibaran siya, suko siya, 299 pesos. Hindi mo, balibad mo siya na okay na nanay. Isa man, palipali siya kung mahalo na rin nga. Bulaga rin sa laki gyapon. Okay na, tunay na. Oh, puti ikaw sa mga opinion, isig tabon-tabon diya. Naminar gyud ko nyo kay ko katan na og gidana kay basig makita na ako na ron ba? Dili, ang ino nga engagement ring yun, aning bayi pag yun, kuhan kayo, bro. Saban? Natawag ron siyang dato, guro, niya, ginaana ni siya, expect guro niya na, taga siya bungga, basi nakabarkada po guro siya mga kuhan po kayo, mga naong kay kwarta, mga hilig po guro pa sosyalan guro, mo nung gadahong guro siya gold, Base nana. no? Dapat mga tunay na okay naman nagugi, wata ka balo, pagkasal nila, no? Sobra pa sa mga tunay na, mga 100,000 ang gasto, no? Oo. Dapat dumato na niya. Nya, Buka niyo eh, wag daw ba eh. bakit padali palibangan na mo, nagasagot sa kuhan ko, libang good niya. Hindi ko kasi yun. Lagi mga tambag, dili, mga ani mo good, mga bayi, dapat unsay effort sa laki, dawaton yun nila, dili ka sila magpa gahi pa, kay saan man imong gold ang ginahatag, pero wala ka balon de, biyaan na day ka. Mao na ninyo, nilibang ko din eh. Oh, libang nito. Ayaw, Ayaw, Problema. oh, libang nito. Sorry. Gigi, malapit Sorry, kami. boss. Guys, mali. Uy! Let's go.